The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Uy mga ikaigsuunay, ginuog ko na napukulibay na po sa Luvisaya dili sa atong kitik-kitik pasiaw dili sa Marina News FM 106.7 sa Tikitik, pasiaw, nilandong Bisaya. Ano problema sa gugma? Ay, problema sa kwarta. Kaya ginuog ko, wala mong magnasara, wala po yung kwarta. Yan siya wala sa muwa-muwa, chup-chup. At Juday. Hello! Mira lang yun! At yan ba yung extra? Happy Friday! Happy Friday! Happy Friday! Kanatutanan! Hala mga suki! Ano yung mga happy Friday! Hayag ko! Hayag pa ko sa San Miglite! Diba nasa Kuriko? Happy ninyo kayo! Diba? Oo! Wow! May mundag! Nagpamahaw na nakaligo na patanan! Wow! Work from home! Diba? Nasa happy lang dyan nasa Hello! Oh, hello! Good morning, may buntag, buenos dias. Assalamualaikum kanyong katan. Maaupay na aga. Maayong nga morning ka na tong tanan. Siyempre, happy Friday! TGIF, thanks God it's Friday. Wow! May buntag, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Diba? Diyan naturok sa heart of Zamboanga State ang pinasikat ng istasyon ka ng panahon na ang 106.7 Marino News FM. Siyempre, buenos dias sa among college president, check collected by sa among college president Dr. Jaime Jalon. Hello sir, may buntag sir, and Jalon pa sa putik. Siyempre, ang Board of Trustees, siyempre, Mr. Alvin Reyes, may buntag, among Vice President for Administration and Finance. Ma'am, Mr. Perez, Dr. Nino Perez, among Vice President for Academic Affairs. So, wow. Sir Roderick De Trejo, among Dean sa Academic Affairs and Academic Services. So, wow. May buntag. Siyempre, Mr. Regan Sitoy, di ba, ang among head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow. So, ang dinamo sa College of Education and Liberal Arts, may buntag, Dr. Dave Ornado. Hello, sir. Good morning. O, si Ma'am Aiden Feliciano. Wow. May buntag, ang din sa College of Maritime Education. Second mate Nito Gonzales. Wow. Ma'am Chica Biel, Ma'am Chris Chong, sa Bachelor of Science and Marine Engineering, and Captain Lorente sa Bachelor of Science and Marine Transportation. Sir Jos Lariaga, I miss you. Di ba? Happy lang. Dr. Deshel Lariaga, the Dean of the College of Management Technology, and the faculty and staff. Di ba? Siyempre, Dr. Oliver Tito, di ba? The Dean of the College of Fisheries and Marine Sciences, and the faculty and staff. May punta. Siyempre sa mga non-teaching. Di ba? Sir Cesar Nabrasa, ilang presidente. Halay din lang, Miss Maripi. Siyempre, ni Miss Maripi Villafranca, ang among head sa Public Information and Communication Office. O, diba? O, yung sidekick niya. Nabutan kakuyan, Mr. Suabe, Mr. Wilson Benetes, Sir Jude Quario, diba? Happy lang, may buntag, siyempre. May buntag, Zamboanga City. May buntag, Zamboanga City. Quezon, Visayas, Mindanao. Siyempre, ang tibok kalibutan, di mabuta tong Sibya tungod sa atong FB, di ba? Wow, bunga kayo sa manang internet. Kayo manasagsikan dos, di ba? Kulang na naman ang internet, ihandos. Ihandos. Para mo kusog pa dyan. Di ba? Nasa ko. Thank you to kayo manang internet. Di ba? Happy na ito sa Marino News FM, di ba? Kaya nga nung wala dahil sa mga internet, kaya nga nung sige basa-basa sa mga internet. Wala may kabalo nga nagsig ligo-ligo sa dagat na nabasa sa mga internet. May gani ka na ikuhan, sidekick ni Batman. Di ba nakita natin na may sakit sa mga internet, tulo. Wala na sa Hoy, bagay, bagay, bagay,
Tulo ba tubig ba kanang tulo sandayong nay tulo bangag di ba nasa basta bilangan na punta sa programang Saba Gayo. Programang walay problema. Programang magpagkatawa ta. O nagyo sa inabi sa kamay lang daw mo gitik magpagkatawa. Diyos kanginan. Wala inangasag GDPLB. Ang gitik pasiaw ni Landong Bisaya. Oh, correct. Kongkoy lahat. Sini kongkoy la. O, diba? Alay. Salamat yung kayo. Salamat yung kayo. Magpasalamat yung ko ni Ma'am Rinelsa Dahay Tumanda. Salamat kayo sa imong sponsor na ako kaya nagchinilas sa guro gamit ako ang Dragon Slipper. Salamat kayo, Ma'am Rinelsa. Thank you very much. O, diba? Kalimot taog mahabat na natukan natin. O, premium ha, Dragon Slipper. Ang pinagkakuan ko, manangusay, kung ipasikanta sa tao, ngunit na ito ginoo ko, nganong mihonong man ka, nganong man, kaya nigamit ka og laing chinilas, ginoo ko, ayaw, jumugayang ito, gamit mo og Dragon Slipper. Wow! Ala kay Coron, siyempre, ang Melty, gikan sa Nasisya Snack House. Diba? Oy, salamat kayo, salamat to kayo. Akong midnight snacks. Midnight snacks pa. Salamat to kayo. Salamat sa Batchoy, gikan sa Sablas Batchoy. Hala! Ate Chanda, Ebol Pardo, and Mami Arjen Bar. Salamat to kayo ha. Midnight snack lang gabi di ba? Ang Batchoy gikan sa Banas. Lami jo kayo. Lami kayo. Mira lang yun. Ayoko. Wow! Sabi lang yun. Salamat sa kayo. Sa tumasoking amat na sila drivers ginawa ko. Nag-text sila ba sa Friday ko na Friday. Sa Friday ka doon yung nang driver ba? Sir Lando, kanta ito ha, opening ni mo katong among paborito nga kanta. Pues, akong i-open ka doon. Wow, ano na? Ang paborito sa mga drivers. Na, kanta na ko. Paborito sa mga drivers. Paborito sa mga drivers. Nagkanaog na hibalo, kadaghanan gyud babaero. Nagkana ang nakabantay, lain-laing nga chicks ang muagbay, basta gwapo. Bisan paglabandera, bisan manong tindira, anak yun maibog sa imong dagway. Basta driver ka, daghanong asawa. Basta driver ka, gahi o kambyada. Upira bisag dili gwapa, basta walay bana. Pagkaabot ang inyong asawa. Ang traffic mood magkalagot, ang sakyanan nagahut. Imong liog makalingo, kaya ang mga gwapa pag-ulang yud kaligo. Isa pag kusinera, isa paglabandera, anak yun maibog sa imong
ka, daghan og asawa, basta driver ka, kahiog kambyada. Pira bisag dili gwapa, basta walay bana, panggaapod ang inyong asawa. Isa paglabandera, isa pa og tendera, anak yun maibog sa imong dagway. Basta driver ka, daghan og asawa, basta driver ka, kahiog kambyada. Upira bisag dili gwapa, basta walay bana, ang gaapon ang inyong asawa. Daghan og asawa, basta driver ka, kahiog kambyada. Upira bisag dili gwapa, basta walay bana, pagkaapod ang inyong asawa. Pagkaapod in town, inyong asawa. Kalamay-jod, di ba? Oh, may buta katong masuki na to, ha? Ingat-ingat lang, Jod, ha? Ay, mo kalimut og text para mag-greet ninyo yung mga minahal sa kinabuhi. Mag-greet ninyo kung nag-birthday anniversary o sa panadihang ilang mga celebration fiesta, o di ba na siya? Oh, ay, magkalimut sa mga text line, ang 0975-0723036. Check corrected by, di ba? Nya like, same ta karon. Ay mo kalimot og heart like, nya share with your friends. So di ba? Oh, share lang. Oh, share lang kayo. Nay wala kabalo. Nanay bagong istasyon diri sa Zamboanga City. Oh, di ba? Oh, ato heart of GSMC ang Marino News FM. So share ha. Share with your friends and to di ba? Basta million of friends, di ba? No, oo. Ako ganitanan asa mga kwan dito, di ba? Oh, mga non-living things sa Mars, di ba? Oh, di ba? Oh. Oh, nasa inyong kuan ha. Sa inyong left side sa inyong screen na ay QR code. Mao na ang Zeno Radio sa Marino, di ba? Oh. Oh, pwede ninyo na ikuan na siya. Oh, di ba? Oh, inyo na ikuan sa inyong scan, no? Scan, no? Oh, pwede scan ninyo ha sa scan sa left side ha. Nadia, oh. Oh, sa lower left side lang. Oh, di ba? Oh. So nadia ang QR. So inyo nang ikuan scan nadia ang Zeno Radio, di ba? Oh. Wow, may mutang siyempre ito masukod sa Isabela City and Lamitan City. Napila sa Maray Baluno, may buntang ako Aaron Mulihon, sa Pittsburgh Gulayan, Rondon Cruz, Limboy Paisal, o si Erdo Mecta Rosa. Siyempre ako mga ugangan diya, si Papa Ditog, si Mama Bibing, may muntag ha. No? Wow, di ba? Happy lang diya, oh. Wow, siyempre, may buntag diya sa Putik, di ba? Sa ZNJ Tailoring, may buntag. May buntag. Sir Paul and Mom Cristina Castro, di ba? Oo. ZNJ Tailoring by Castro, di ba? Kuya Mel Abogay, si Chico, John Malin, Alvin Magundol, di ba? Oh. Dennis, Ulitawag Minyo, o si Kwan, di ba? Oh. Chino, si Baby, o yung Papa, di ba? Magwa si Longer, si Walay Buhok, o di ba? Nasa Korega. Nawalay ko nito, walay buhok biyak ka na. So na pa Longer po dito, di ba? ZNJ Tailoring, number 1 ang tailoring din sa Zamboanga City and sa mga peninsula. O well-known na sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Aso.
Siyempre, o na Aris Menyosa, may butang, gana. Nasa Ilombe Sapatos, may butang. Yung mga boys siya. O, Ma'am Unico Glasita, diya sa Tano Barbershop, ang number nga barbershop di Zamboanga City. Tano Barbershop. O, happy lang, o. Wow, di ba? Ay, may butang diya sa Kainan Express. Kuya Longhair, yung asawa, yung baby. O, siyempre, ang mga kusuki diya, mga barako diya. O, Kainan Express! Nagalutog lami so kayo. Pakpak, salamat so kayo gahapon. Gahapon na ito. Thank you! Wow! Diba, oh. Dala kaon mo lang kay barato lami padsud kayo. Nasa Santa Cruz Market, ha? Santa Cruz Market. Oh. Sugba sila og native chicks. Diba? Di katulad lang niya. Hoy, kanang chicken na chicks. Sige ba tingin ka lang. Siyempre sa Hamja Eatery. Diba, ilo, mga ate na to. Obsikal, kanaminaw po na may butang. Okay, balik ko na ko ang sa Balas Batchoy. Dahil sa lantawan, lamidyo kayo lamin nag-ulan. Bugnaw kay gapi. Dugnaw kay gapon. Diba, lamidyo ikaw ba sa Balas Batchoy dahil sa lantawan. Kumami, Arjun Vardo, Ganda, Emol Vardo, may buntahag. Siyempre, sa The Sissy Hubs na ka. Ang lamihan ng melty na sa Dakon Village Subdivision Likodo, diba? Salamat so kayo, ha. Monday to Friday. Wow! Manang alam na live ko, kaya nun po kukuan. Diba? Melty, gigan sa The Sissy Hubs. Happy lang, Jod. Diba? Wow! Diba? Kami ito sana ko ikaduha na kong mata, ha. Gikan sa Crystal Television Eye Center ni Doc Romy Bagungon, di ba nasa Wow! Di ba na kinabuhi, no? Nasa asa na to, di ba? Nato diri, di ba? Hello! Di ba nasa nawala man ang kuan, nawala man ang kung kanta diri, di ba? Ipagkuha nila. Ayoko! Bantay lang, Jud mo. Bita, may butang. Siyempre, tumusok. Activate Myra and family, may butang. May butang dyan sa Ayala, may butang. Kuya Marma Soriba, sa family, may butang, di ba? Bismillah Flores, si Albion. Masarap magbelisong sa likod. Danisos, always na. Danisos, mamigayang Adias and family sa Urban Force sa Ricodo. Ay always na naminaw sa Marino ng Internet. O mga tiray, kinoy, duriman ng family diyan sa Urban Force. Salamat yung kaayo. Pampata mo na, di ba? Why? Si Chris o si Romel sa City Water Refilling Station sa Sevilla Street. Naminaw po na, hello. Di ba? Happy lang. Thank you! Wow. Happy, di ba? Nasa, di ba? Siyempre, ay kalimot. Ay, ito magkalimot, lamid yung kayo. Ang President Tilawi lang ang barcode sa Zamboanga na ba? Kimi nga ito alam na live ko ron, tungo sa Melty. Lamid yung ka, Melty. Di ba? Mga kuwan doon ang Melty. Napay kuwan, di ba? Napay, sana, Batchoy, lamid yung kayo, di ba? Di ba? Pagpaga na. Mukanta na po ko, di ba? Lamig kay kanta mo sa Friday. Totoo ron, Friday ron, tigtambal. Wow! Yeah! Bira lang yun. Nasa Saudi, pang iyang asawa. Siya sa Pinas, piriting haya-haya. Kung asay disco, tuag ngayon siya. Naglipay ra. Wow! Lain na ang iyang kapuyo. Iya lang kining gitago-tago. Madlok yun siya nga masakpan. Kaya di na siya padadaan. Maokini ilang kalaki kung asawa to sa Saudi. Bisakin sana lay babae, adlaw man o gabi. Pagkapait na sa Saudi,
asawa ng itagsapi, pamilya nga gibuhi, aron makaog lami. Bisi ayaw kapungot, taguyang imong kalagot, ang imong dagway magkunot, aron dili ka magutbot. Hoy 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 hoy, naghulbot sinang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot silang ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. O kon manawag na gani ang asawa, maglabing-labing dayon og istorya. Bisag hapo-hap sa abagas mabayi, amit niya nga sexy. Okay ni ilang kalaki, kung asawa to asa Saudi, bisag kinsa na lay babae, adlaw man o gabi. Pagkapait na sa Saudi, asawa ng itagsapi, pamilya nga gibuhi, aron makakaog lami. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Hoy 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 hoy, naghulbot sinaw ang bugoy. Oh! Hello, bugoy, bulot! Nanay mong asawa, bugoy! Wow! May butang, siyempre may butang. Mami Lisa Lapinyo, diyan sa Sambon, may butang. Yan ha, kamong station manager, wala si Angel April Vincent Lapinyo. Ayaw cool ba? Nasa, minalang yun, di ba? Minalang yun kung chini pa yung extra, di ba? Nasa kureka. Wow! Di ba? Nasa kureka. Wow! May butang. Siyempre, Sir Mario Darakan, Jim Darakan, and Ma'am Jean Ann Darakan, di ba? Okay, mamasilingan diya sa La Milagrosa Subdivision, di ba? Mga trio, di ba? Family, may muntag ka. O, di ba? Diya sa Sambun, may muntag ko, di ba? Ako mga silingan sa Campus Bay, may muntag. May muntag ko, Sir Tino Kanindot, Mami Kanindot, Kuya Michael Kanindot, and a certified chip invoice, di ba? Dr. Chloe Maturan, Minanalyan, Mami Omar. Wow, Jaro Omar, siye, di ba? O, Andi Omar, family, may muntag. Mother Trio, kaya namin sa pagpaganon. Sir Eric and Ma'am Norma Nueva, may buntag ko. Masigil yung anak ko di Mamot, Miss Chang Chang Dakay, Ate Beth Parilla, Derby Lasangas, Kimasagas, may Lasangas, may buntag ko, di ba? Mamida na apaw, Derby na apaw, nungkod ka sa inyong family. Wow, Ivy Fuada, Daddy Romeo, and Mami Ligaya. Yan lang ko. Oh, labi na sa itong mga driver daw, oh. Wow, paborito ni Lolo, di ba? Lolo Cansado, di ba? Lolo Cansado. Oh, Lolo Cansado, pagpagano-ganon, Arnold Bandala, o si Dex Sebastian, di ba? Oh, may muntago. Jory Balomi, may muntago. Hello, may muntag! Oh, sa itong masukid dyan sa Kawit, may muntag ha. Mamitili si Toy, o si Aldoy, o mga pumanak na may muntag. And the Soya Team Basketball Senior Junior, oh. Boss Totong Bayola dyan sa Barangay Tulungatong, may muntag ha, may muntag. Oh, siyempre ni isa yung pinalanggang asawa, si Ray Marie Bayola, Mukuk Makmak,
Bayola, may buntag nga Bulante, Cubio, o mga Prosuelo family sa Tulungato. May buntag na, o sa Triple A Fishing, kay always nang naminaw ka na sila, di ba? Oo. Happy lang, Jod, correct. Oo. Wow. Ang kapitan, mga maestro dia sa Triple A Fishing, kay naminaw dyan na sila, bako. Hi, si Sir Espinol, Bobong, dia sa barangay Maasin, yung asawa. May buntag, mama. Sir. Labi na sa, di ba? Ay, sa Task Force, Zamboanga. Kay kusog po dali ang Marino FM. Hello, Sir J. Babong. Si XO dia, akong amabot nga papapod. Ay, joke lang. Wow, happy lang. O ganang NFA, NFA Tennis Club. Di ba? Officers and members. O ang GCMC Tennisters. May buntag. Wow, happy lang doon na siding. Ngayon, Franca. Wow. Isabel, Franca, may buntag. Mga anak ni Mamping, mabuutan juga kayo, di ba? Ako, Henry, diya sa Tugbungan, may buntag. Wow, enjoy lang doon na. Basta dyan mo kalimot tog-text sa mga hotline na ang 0975-072-303. Kaya mong FB page, ang 106. May naman rin News FM. Happy lang, di ba? Basta enjoy lang. Habang may buhay, enjoy lang dyan, ay kalimutas. Kukulita, enjoy sa buhay kanto karon. Subukan nyo ang kabilang buhay. Una-una lang mo, bala roy mo, di ba? Mira lang yun kung tini-ex ka. Gitik. Wow! Siyempre, di ba? Wow, sa atong YouTube di ayo, di ba? Ang Marino News FM, di ba? Wow! Sa YT YouTube, di ba? FB. Wow! Sa Zeno Radio, di ba? Zeno Radio, ZR, di ba? Facebook, FB, di ba? Mobile Legend, ML, di ba? Sa TikTok, di ba? Titi, di ba? TikTok. Alam mo dyan, ako na lang. Di ba? Happy lang dyan. Itulog ko dito, no? Matulog ko dito, no? Kaya, ang isang kamera kay Padong dito. Ang isang Padong Joke lang ka nito. Wow! Ay, magkalimutan. Mga sa timabina. Nami giandam, siyempre. Friday ka ron. Tabi-tabi po. Di ba? Nasa Friday ka ron, di ba? Nasa kinabuya. Hala. Angkul, ayaw kul ba? Patukan na itong angkul kayo. Napapatan mo sa pinahukul. Namigiandam nyo mga musik bang, mamisaya ba? Na si angkul ang andam na diri. Hala kul, ato nang ilam ba? Ibungan, ilabyug, pakpak. Regine! Merry Christmas. Sisi na. Ay, kalami, Jugayo. Wow. Ato nang unahon siya, di ba? From 4907. Hello, Uncle. Good morning. Uncle, pwede ba magpunta sa town? Pwede. Basta like QR o gano'n siya. Mabaksin ka na. Hindi man pwede magbaksin na, no? Di ba? Oy, ano mo po kung mabaksin? Pwede mabaksin ang buntis daw, ha? Pero ato kasi mong doktor sa mga medical certificate. Nasa parano siya, ha? Magbabaksin na, oy. Di ba? Sure, di ba? Siyempre, salamat yung kayo sa Barangay Tituan. Barangay Tituan, salamat yung kayo, ha? Correct. Salamat yung kayo sa akong QR. Happy lang, di ba? Wow! Good morning, buenos dias. Di ba? Buenos dias, Sir Lan. Happy Friday to all. Keep safe, always watching live. Please greet my kiddos, Balmanya and Gagaracos family. God bless. Ingon si Mama Anet, Gagaros Balmanya. Good morning, sir. Happy morning. Ingon si JC Manyakap. Wow, request kong song, Sir Lan. Pasko na naman. Salamat mga pogi, sir. Love lots. Ingon si Mama Anet, Garos Balmanya. Wow, Jerry present. Jerry din awo-awo. Ingon si Jerry Garcia. Hindi mga Garcia family diya sa Tumaga por Centro. Ayaw cool ba? Kay bata pa ni cool, di ba? Oo. Hello, good morning, Sir Lan. Pagka-shoutout din sa Beltran family dito sa Lunsuran. Pwede mag-request og song? Pwede. Di ba, Sir Lan? Tamsi daw. Salamat, Sir Lan. Ingon si Raquel Beltran. Tamsi ka, no? Ay, ginawa ko. Dili oy, Gisibel ko, di ba? Wow! 10 kilo ang bill, di ba? Happy Friday, Sir Lando! Pagkit ko diyan sa Balono, Zambales.
kusog kayo inyong station kay Mamang Jacqueline of Boy Molina. Greetings coming from Nestor Molina of Direta, Hall of Justice, the Otgans Boys. Wow! Hello mga Otgans! And hello Sir Wesley West. Wow! Ingon si Nestor Molina. Nice t-shirt mo, Sir Lan. My favorite color. Ingon si Mamanit Galos Balman. Salamat kay Mamanit, ha? Good morning, sir. Tama. Basta driver, sweet lover. Hashtag Miralangyo. O si ate nga i-ate yung Facebook, ha? Sa inyong Facebook, sulat mo, ha? Hashtag Miralangyo. Kung Chenny Extra. Diba nasa, diba? Wow! Siyempre may buntag sa akong mga uncle dia sa putik, di ba? Ni Uncle Edwin Pipanco og ni, siyempre, ni Auntie Annabel Malen Pipanco. Og yung mga anak dia. Wow! Kambal! Good morning, Zalando. You're always listening here at Timothy Marketing Tumaga to your noisy and enjoyable program. Kasi dyan ang baba. Request ko, It's Christmas by Chris Tomlin. Salamat, God bless. Yung si Uncle Manuel Elombra. Mayong buntag, Uncle Lan, watching live every day. Kay kawa mong happy pills. Minga mga daw. Kung dili makapinaw sa imong programa, God bless. Kay setting on si Libana Nelam Pipanco. Salamat to kayo. Wow, attendance. Murag online class. Si Kuya Mel Abukay, si Chico. Attendance. Correct. Kaya na may rapoldo ini ka December 32, di ba na sa ko? Sa tanan na igugma diya, sa nang ibiyaan, okay na ba mo, di ba? Di ba? Kay usay maguno, usay. Pangutanon maguta usay. Di ba? Usay ka ng mga laki ba? Mga babae, pangutanon da love ni mo. Di ba na sa kurik ko? Wow. Ingon po lang kwan. Ingon po ang laki nga. Ingon nangutan na tong iyang barkada ba nga love ni mo da Nganong wala man mo gi-fight. Di ba imo la Nganong wala man Ano dyan Nganong wala man mo gi-fight imong relasyon. Ingon sa wala ingon po lang laki nga. Unsa na ko pag-fight nga wala man ko espada. Di ba na siya? Wow. Di ba? Nainungutan na diri nga. Pero inyo lang idea o kung saan na basta di lang ka na makalingaw lang. Lahi po tong ang pangutan na ko niya. Inyo lang idea. Di ba? I-text lang sa mga line, di ba? Nasa korek ka. Ngano man jud nga ako Ngano man jud kanang magkuan ba kanang mag-kiss ba kanang natural lang kiss ba na ngano jud mag-kiss kanang kuan ngano mo piyong man jud di ba di ba ako pasensya na kay single pa ko wadyo ko kakuan ana wadyo ko tilaw ana unsa na sa di ba kay di ba mas nanay god basa single pa ka ejog abot na kana mag-eskwela man ako nanay nga basa ana gani ejog apila-pila ka na magumaka ng eskwela sa dugtarong jud ana sa unsa din ang kanang nganong kanang magkiss-kiss kanang mag-anong kanang nganong magpiyong-piyong man jud ang mata ana sa korek di ba ana hoy kan dili ko ana matay ko na sa buho wala ba susay ha kay enjoy lang kanu sa di ba na sa kurik okay bawal ang sutsa rated SPG ta di ba na sa ana kurik basta happy lang jodo di ba dagang kata ano na dagang pangutan na karon di ba na koy pangutan na ba akong nakoy boyfriend pero saan mo makita di ba my boyfriend sa in English pa my boyfriend is invisible di ba di na ko makitaan ang inyong boyfriend o girlfriend di ba basta akong boyfriend kay boyfriend man kay kuamya ko di ba akong boyfriend kay is invisible di na ko makitaan ang inyo unsa man inyong boyfriend girlfriend makitaan ninyo dili region di ba alala text na kung unsa jud na sa Nay, ginoon ko na nag-text na ko, di ba nag-text gikan sa wow gikan sa 2124 wow iyang boyfriend daw
Akong boyfriend is invisible. Ang reply na nag-text ako 2124 ingon siya. Akong boyfriend sir kay immature. Iyang boyfriend immature daw. Ginoon ko. Kalain ba, di ba? Wow, niya pa na. Nana po nag-text na ay, sila ba? Grabe sa kaayo. Nag-text sa pulo dira. Di ba? Ang iyang boyfriend daw, mahilig sa imagine. Di ba? Wow, ginoon ko, di ba? Di ba? Di ba? Nasa dili. Ayaw cool ba? Immature kay ka cool, di ba? Nasa ko, di ba? Wow, di ba? Wow, nanapo di ka ako, di ba? Hala, Sir Lando. Akong boyfriend sir no kay Vampira akong boyfriend sir kay gabi ira makitaan. Ang inyo basta ang ako no kay invisible kay dili siya nako makitaan, di ba? Di ba? Ana lang jud. Ay. Di ba? Happy lang. O gano man jud ka na mo kisan ta magkiskis ngono magpiyong man jud atong mata. Di ba? Ayaw cool ba? Ayaw piyong ko di ba? Baka nagpiyong ni mo dalain mo kiss ni mo yoks. Hello, ingon sa Aramina Bugs. Happy Friday, Sir Landing. Okay, salamat sa kayo ha. Happy morning, di ba? Hello, good morning Digiland. Great na ako na sa ilan ni Annette, Nini Faith, og Nonoy Plain, og sa Ikana, og Kalugugan family. Request ako song, Ikaw ang ibigin ko, at may bukas pa. Thanks Digiland. Keep safe and God bless. Si Toto Ikana ni, di ba? Hello, good morning yun ang 6084. Good morning Sir Lan. The number 1 akong radio station, Marino News FM. Pinakasabaan ng estasyon ko diri Sir Lan, si Critis Arnida Cortez Arnida di ay sa Talon-Talon, Galera. Wow, ingon ang 8051. Mayong buntag, Madam Landing. Great lang ko. Advance happy birthday para ugma. Di ba? Sa akong pinalanggan akong anak nga si Princess Nicole Cobelo. O kay Lola Milagros Palomar. O sa akong pagumangkon, belated happy birthday, Prince Calabi. Greetings coming from Adelaida Cobelo. Di ba? Wow. Di ba? Nasa kulit ko. Siyempre kay Friday karon, di ba? Hoy, kanang mga tao daw, mayon lang you. Sino pa na extra, di ba? Tatanaw lang na ba ko'y extra na ginoon ko. Na kuyaw daw na sa eleksyon. Ingon sila, di ba? Di ba? Mga politikalon, di ba? Nasa kulik, di ba? Naman ang ayaw dyan mong kuhan kay kuyaw dyan na siya, di ba? Ayaw cool ba? Mira lang you. Siyempre, isang Friday karon, gamala ko. Ang inyong ibabot, ang inyong kapalaran. Ako, ilaha, ato ang tanan. Diba? Ano sa kinabuhi? A few moments later. Because the letter means a few. Mira lang yun, diba? Managingon nga hasag kami na pud. Di ba? Happy na may budang. Di ba? Budang ito masukay din sa CI. Wow, diya sa Sambuanga, Sibugay. Di ba? Hello, sa CI ito masukay ito paminaw diya. Di ba? Correct ko. Kaya mga asyendero diya sa CI. Mga dagog yuta. Ginungo ko. Ang yuta lang, walay tanom. Ginungo ko. Wow. Happy lang. Di ba?
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ano siya, oh. Onod, boko. Oh, no. May kato ka lang. Ingat dyan, kakatong malaikat daw. Kanon siya, oh, di ba, oh. Aris! Ayokol ba? Ayaw to katong naikat. Ano siya, di ba, oh. Eh, masuko si Kuan Kol. Si Mikeni. Tugtog Dory mi. Bebe. Be, nakatortol ba siya, be? Mikeni. Mekeni, tugtog doremi. Mikeni. Kay wanay pansit. Miki na lang ni. Mikeni. Kay wala spaghetti. Mikeni. Kay wala na Ay, ginoo ko, di ba? Aris! Di ba si Aris? Uy, Aris karon na panahon sa Friday karon Aris, no? Oh, November 26, 2021 sa imong gugma. Sa imong gugma na po Aris, wow, bungga ka Aris karon kay ma-enjoy ni mo karon. Ma-experience mo karon. Ma-experience mo ang kalipay karon, di ba? Oh, di ba nasa imong karon nga ma-experience mo ang romantic karon. Romantic nindot kay romantic experience mo karong adlaw, ma-enjoy din mo. Kay mga to mga ningaging mga adlaw, ningaging mga panahon. Wala, dyan mo ma-enjoy ka Aris. So karon mo nagmakuan dyan mo Aris. Oh, you will enjoy. Nadyo kay romantic karon. Oh, wow. Romantic tik Yeah, baby. Ha? Ayaw dyan ko Aris ha? Enjoy na sa imong partner. Kuyog sa imong partner. So wala ta kabalo kung unsa mo asa mo padulong. Wala man ingon na bulong kristal nga padulong mo sa restaurant. Padulong mo sa kuan basta wala yung basa. Enjoy lang daw. Namoy kuan magsusuroy daw mo o wala kabalo. Wala po ko kay wala po ko mangutana sa bulang kristal kay kuan na sa o. Kay ang bulang kristal nasa immense karon. High blood ang bulang kristal karon na high blood. Basta ikaw karon Aris sa enjoy lang na kay oh. Wow. Basta ninot kay imong love karon, di ba oh. Oh. So kung mag-away magaling mo Aris sa imong kuan wala koy labot kamo na nagpasa ang horoscope diri love minute kayo. Sa imong karera trabaho karon Aris, sa imong karera karon. So nay mga lisod kay nga sitwasyon karon sa imong sa trabahoan nimo karon nga maghatag kanimo lisod nga sitwasyon panindot Aris kayo will learn. Maghatag kanimo sa maghatag nimo sa kalambuan so nga you will grow. So na mga oportunidad nga ikaw mo grow. Di ba? So imo na pag-atubangon. Karon. Di ba? Ang mga adversity, di ba? Adversity Ginoo ay si Aris kanang mag face to face go kanang magdula mga bata nga scholars mga adversity man ito mga adversity sa imong mind karon og syempre ang imong self confidence di ba self confidence Aris, kung mo na gamiton sa mga babae pag magkuhan sila every month, once a month, so unsa gamitin mo? Self-confidence with wings. Oy, sa imong panglawas sa kaimso karon, panglawas sa kaimso karon Aris. Imong bation aron Aris nga medyo kuan karon ha. Na-relieve na imong sakit sa tiil. Di ba? Kaya medyo siya, itong may ganing adlaw, na kay mga tiil, mga pain, di ba, muscle pain, sa panya, sa tiil kay na, wana ta Aris, rayoms, rayoma. So karon, imo na pati yung karon nga, medyo na-relieve na, di ba, maayo na. Kaya ni-take na mo kag mga kuha na siya. Thank you! So isa naman dyan na dagan tayo kaon nga kontra ang iba na is water lang, drink water. Di ba? Pag walay water kaya na-conserve ka, syempre drink Red Horse. Magbayad ka SMB ha, bantay lang dyan sa yaw nila, bantay lang dyan. Imong swerte nga namin ako na Aries is 37, 43, 22 o 29. Tauros. Sagog ma Tauros, medyo kanang imong kang nga medyo malawala ka karong adlaw. She'll be lost today.
Oh, labi na sa mga sweet memories nimo sa imong partner. Oh, kay imo siyang ginuna. Oh, imo siyang ginuna imong partner ha. So karon nga moment, karon nga time ko nga paminaw man ka sa imong horoscope, karon naminaw man ka sa akong programa karon. Ala Tauros. O karon ha, imo lang i-wish sa imong company karon, di ba? I-wish nimo siya o his or her company. O imo nang iwan na karon ang moment. Kaya ang mga thoughts karon nga mag-distract nimo from your work. Oh, ayaw ko na. Oh. Pero ayaw magkabalagka kay they are part of what life is all about. Wow, English! So, di ba? Oh. Ay, Taurus! Ay nagkabalagka ko no kay they are part of what is life is all about. Di ba? Oh, sa Tagalog pa, ganyan talaga ang buhay, di ba? Oh, parang gulong, minsan ibabaw, minsan sa vulcanizing shop, di ba? Nasa Taurus, Tagalog, wala kaya, di ba? Oh, di ba? Wow, Taurus. Sa imong karira. Kaya trabaho ko naman. Ay, magkakaro, medyo sa imong trabaho karo medyo monotonous karong panahon na, monotonous, di ba? Monotonous, Ginoo ko, di ba? Monotonous ba kanang unsa man imong sound sang unmute man na wa man ay monotonous, motunog dito mo. Monotonous kanang sana ba? Find your job monotonous karong adlaw. So may magkuanto karon nga mag-antos ka struggling with some work-related boredom. Medyo maboring jud ka karon sa imong trabaho karon. Napo kay mga frustrations karon sa trabaho, Taurus. So dapat explore nimo ang imong career options karon para mag-gain nimo ang perspective. Perspective, di ba? About the pros and cons sa imong current nga position. Napapantay ha? Imong gain perspective, di ba? Perspective. Di ba? Nagginoo ko sa Taurus, makalimot na po na siya. Ito na din sa Campus B, si perspective. Di ba nasa Korea na doon? Nag-duty na sa kaysa mga guard na to. Hello, Principal Kader. Nga tong head sa mga gwardya. Di ba? Lusay, Skulyote, Mataluti, di ba? Skultor. Galis, pare. Di ba? Alam niyo mo yung Prada, di ba? Di ba? Siyempre, di ba? Ang Golden Sun, di ba? Hoy, Taurus, ang imong panglawas o kaibso karon. Hoy, karon medyo karon namin gamay lang, hinay kayo, mubo kayo imong sa imong hobby karon. Labi na sa patas imong paglakaw-lakaw, ang imong pagbasa-basa, medyo low-key, medyo mubo kayo ha. Mubo kayo karon. Kuando na ibutang to sa imong nauna karon. Keep in your mind nga kuan ka ha. You are active ka, Taurus ha. Ayaw jud i-overexert imong kaugalingon physically. Ayaw jud i-overexert, di ba? So ayaw jud ka mag-insert ingon kayo exert. Exert ani overexert. So kung mulakaw ka, tak out, ayaw gi-insert kay overexert naman ka diba? So take the things slow lang. And siyempre, you will have nothing much to complain kung nama about on this front. Mga kwan ha. Wow. Hinahinay lang daw. Di ba, Taurus? Diba? Imong swerte naman ng Taurus is 19, 13, 45, o 29. Gemini. Sagugma, Gemini. Kadong medyo nag-antos sa kalayo sa inyong relasyon. Karon, di ba? Okay, but don't worry. Nay, magkuha ka og mga very surprising nga balita. Dili sa maabot, balita lang harap po ka. Kato na manag-uyab nga sa layo kayo. Nakay news karon na surprise karon sa emulasyon, nakay surprising news karong adlaw. Wow. Surprise news daw. Kay makigbulag na nimo katong imong kuan katong layo kayo. Ayaw ko!
Wala ko joke lang, oh. Nasa surprisean mo karon imong partner karon. Oh. Oy, wata ka balawa nga mag-visit siya? Mag-visit siya or you plan to move to your plan to move to your location. Wow! Bungga man ka, Gemini, gara po ka. Oh. Yeah, baby. Oh, Ginoo ko. Wala, anaon na sa bisita siya, Ginoo ko. Oh. Good luck, Gemini. Hindi ba, di ba, oh. Oh, si Gemini, wa mo lakaw ay, kaya naman siyang namisita niya. Ingon si Gemini, manamlanding sa paglakaw na ko nga, wa pa may kwarta po, magpuyo na sa balay, di ba, ano sa, sinuodyog ka na sa, Hoy! Yari ka! Gemini, sa imong karira trabaho ko lang, Gemini. Nay, magkakawa ka rin mga oportunidad ka rin, Gemini. Para for growth, para mulambo ka, mutubo ka, at work ka rin adlaw. So, na dyan ay keep ko na dyan, nakay sense of professionalism. Di ba? Oo. O, siyempre, ang imo pong abilidad nga makahandle ka mga pressurized nga situations. Pressurized. So, humok na siya, kagi-pressure naman. Humok na siya, pressurized. Pressurized situation. Nga, siyempre, will be very handy lang. Okay lang kayo ni mo. Okay lang dyan kayo ni mo, Gemini. So, ingat-ingat lang, Gemini. Di ba? Sa imong panglaw sa kayo sa Gemini. Wow, Gemini! Oh, wow! Today is a good for you karon. Kung panglawas ang pag-iskutan, Gemini. No. Kay medyo wala man kay problema. Wa kay problema. Comes to an end, wala jud. Oh. So this is a good for you karong adlaw, Gemini. Thank you! Oh, ang imong physical is fine. Ang imong mental state is quiet, stable. Di ba? Wow, quiet, stable na siya. Wow! Unsa nga number nga wire mong gamit sa stable wire, Gemini, di ba? Katong panggantaker nga, gana sa, di ba na, yan na sa, Gemini, ang imong swerte ko naman ako ng Gemini. 39, 55, 57, o 45. Cancer. Hoy, Cancer, saguma Cancer. Ang imong desire karon nga medyo desire to embark, di ba? Embark, di ba? Unsa man di ba? Di ba, Cancer, no? Unsa man to mga iro diroy nga sige mag-embark, sige barking na magsiga karon Cancer, no? Magsigag aw karon. Magsigag aw karon, di ba? Ang desire nimo to embark into a journey bitaw, di ba? So may tabo na nasa karong adlaw nga madto ka, mulakaw ka o bahala kag asa ka or nakay plano nga manakay date sa imong partner karon. Nakay plano nga nakay date sa imong partner karon. So, madyo na sa, it is better to go to a place para mag-inistoryahanay mong duwa. Ay, mas namin, okay na dito. Ato mo sa, nakoy lugar, kuha na ninyo, Cancer. Ato mo sa, Lantawan, sa Mas Batso, ayay ka dito na sa kuha. Ngunit kayo dito na sa, pangaon sa mo kayo na express. Wow, sa imong karira, trabaho ko, Cancer. Nakay mga work-related projects karon nga medyo nag-stalled recently. Nga medyo manay imong gikakulan karon. You are a little bit worried karon about sa imong professional life karon. O gano siya. So, pagmantay ba na doon, in order to keep your eyes on the prize, i-maintain yun mo ang kalma na doon. Kalma sa, kanang calm head,
And siyempre, maka-ease na sa imong worried mind. Kung unsa man ang kalistanan nga na, unsa man ang trabaho nga di makaya, pakpak ay lang kabalaka. Kalma lang, kalma ka. Inay lang go, slowly. Manay nga, drink responsibly. Di ba? Sa ang imong panglaos kay imong karong cancer. Imo makita karon nga ay Ginoo ko don't worry cancer. Ang imong panglaos kay imong karong cancer is quiet good. Quiet good karon. You are feeling physically and mentally strong. Wow. You are physically and mentally strong karon, Maskuskan pa ka ni Samson. Diba? Kung Samson ba, katong nagkuhanto sa una, Samson and Delilah, di ba, nasa kanon, you are physically and mentally strong karon wala. So keep up with your fitness plan. And siyempre, and you'll be able to continue unsa pa na, the streak of good luck. Diba? Wow, happy lang. Imong swerte nga na numero karon cancer is 43, 39, 17 o 35, di ba? Siyempre, manato ang unang set ng palarangan Lawad, November 26, 2021. Ay! Wow! Ingon si Tutoy Kana, pagpagano nga di ba? Ay, DJ, basta magpiyong ang babae kung imo i-kiss, buti pasabot na. Dili niya gusto makita ang aping sa iyang nobyo nga nagbungal-bungal ang ngipin. Diba? Hello, 1213. Good morning, Sir Lan. Paki-shout out din sa mga sa Balono tricycle drivers. Hala! Ano sa kurig ko? Hello, ingon ang 1213. Salamat kayo, ha? Basta driver, di ba, ang kambyada, guys, yun na kayo, di ba? Nakapaminaw ka sa kung kanta kaya sa driver, no? Driver ka, gahi o kambyada, driver ka, mutira, bisag dili guwapa, ay, salamat sa kayo, ha? Mga tricycle drivers sa barangay Balono. Hoy, don't worry, kahapit na magkasilingan diya. Taga barangay Balono po ko kay. Nako mga ugangan diya, si Papa Ditog, si Mama Bibi. Ay nga na to, 515 ng landing. Red Rose ka ba? Bakit Junior ka? Red Rose ka ba? Junior daw ka sa Papa Di Bayote. Sakay na madam ang driver Rafi Guanzon de Loste sa Catalina sa Buanga. Thanks you. Bye song request Budbud og bibingka kay Magsorban. Sir Madam, greet ko sa taga Barco, Prince Glory, Bounty Crosser, Prince Majesty Honduras, Chief Mate, Captain, Chief Engineer, Kompanyero Guanzon, Gramatica, Ignacio Lampas, Biuco, Tampos, Marumas, family, Landing, diba, mag-play og song, Binilango, Pascos Binilango, and Always by Marco Season. Greetings coming from Rafi Biuco Guanzon. Thank you, Madam. Madam, akong tubag, anak, Madam, no? Magpiyong ang mata, anong piyong, Madam, para dili niya masaksiyan ang gwapo ba si Rapi ni sa Loste. Salamat to kayo, ha? Ay, sakay na, Madam Manson, ang driver's bangka, pakpak, ganon. Laing ko ng 1605, Tatay Lando, mayong buntag ni Moting, paniod to, nasad taon-taon. Shoutout ko sa mga sumugal, pero di lamang talo, di lang talo. Shoutout ko sa akong mga nagpapahalaga pero di pinahalagahan. Shoutout ko sa mga lumaban pero di naman pinaglaban. Cheer up ninyo. Ay, wow, ang gabasa, why forever? Charot. Ang gabasa na why forever. Ako din nabasa, why forever. Di ko ganag forever. Gusto ko og 10 ever. Di ba? Kay 4 lang na, mas nako tong 10 ever. Di ba? Good morning sa sanahan, trabahante, dili. Sabado na po doog mating, bayad na sa tag-utang, be ready, kay maningil na ko. Aliog og singgit sa pangalan ni Juanita Pilayo o ni Sir Pilayo. Pati kay Raven Kier Pilayo, kay Natasha Faith Pilayo, kay Isa Nicole Pilayo. Mayong buntag sa inyo, ha. Love tamo, from Tita Lang. Wow.
Hi, hello, yung 7605. Hi, Anilo, ni Alina Fortunato Lapas, Kundudong, and Pai, Johnny Solis, Auntie Flor, Lola Siling, Uncle Ninong, di ba? Auntie Marlene, and Uncle Manding, Solis, greetings from Soki Yeng, Bintura, ni Kanukutan. Wow, wow, wow! O, di ba? Oo. Sir Landing, mamisita mi sa imuwa. Magdala ko og merienda, mga ba? Mukaon ba ka og laga liso sa nangka? Social mani kay na ay cheese. Ha, ingon si Arnida Bugs, di ba? O. Kaon, oy, kaon mitag lapok, kana pa ba? So, di ba? O. Now na, di ba? O, liso bas nangka, nga lami kay na, o, di ba? O. Pwede po magdala kang nangka, o, ginataan nga nangka, o, di ba? O. Wow, ingon si Camila Bokay si Chico. Igwalang kong baya kon Diyos, pritikalon, pamparon. Mira lang yun. Sino yung extra? Ayaw puntang sa Lando. Paleo ko great kay Michelle Villarin. Happy birthday karon. Salamat ingon si Marites Tion, di ba? Wow! Happy birthday, Michelle Villarin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Napadali ingon si Kuya Ruel Mulion. Sir, mumpiyong dyan tayo inig-kiss kay padali magkita ay. Wow. Ingon si Kuya Ruel Mulion. Kato nag-text na ako. Wow. Driver na namo, sir. Oy, salamat ha. O, di ba? Nasa Correcos. Thank you to kayo ha. Nasa PSP Gulayan. Hala, Angkol. Ato nang i-play request sa mga sukutik pabinaw. Ato ilambay, bunal, tiratoy, banat, kay awaaw. Regine! Merry Christmas. Merry Christmas. Sogba chicks. Medyo kayo. Oy, chicken na ha. Di na chicks nga kuhan. Sogba babae. Tama. Hello, ingon si Raquel Beltran. Sir, salamat talaga sa Tamsi. Grabing sayaw ko. Pinapawisan talaga ako. Joke yun. Ana Jod, sayaw Jod, dapat panington, kaya di ka panington, grabe Jod. Wow, di na. Nag-text rin, ay, ang akong boyfriend, invisible, yung boyfriend kay mapalit. Di ba, mapalit daw, di ba, Wow, dapat Jod, akong boyfriend, sir, kay imposible yung boyfriend. Oy, kalooy sa imposible. Correct. Nag-old ko kanong nababaksin ko, magsige na manig ko aning kuan, akong kamot ba. napay nag-text rin ingon sa tribay daw. Wow, happy talaga mag face to face no pon and nato pa ang tanong. Next ganang Sir Lando. Ngano maestro biya pong ko. Ngano man na may ubang maestra masuko man parehag answer. Nga parehag man ang question gyatag mga kamo ay magsuko kamo sa ningara ko Ginoo. Ngano masuko mo parehag answer nga maura man ang question, di ba nasa kuno di ba? Malamang ba yan nasa ko. Di ba nasa basta ayaw dyan mo mo kalimot yung taon na kay Ginoo ko sandal gini mga ato mga katula mga espada unsa pa ni mga kuan dito tanan Ginoo ko na grabe jud kaayo ang kalami jud sa kuan di ba. Ginoo ko unsa untag ako jud giampo no kanang ako jud giampo sa kong kalingon no nga natay kalinaw sa atong magugmay sa ko usay unta basta akong gipaabot no. Ako ang ako lang gipaabot no nga nay mga tanan ko nga nay mga ang ako lang gipaabot no sa karong panahon na nga
naimangutan ako nga, unsay ganani mo sa Pasko? Ay, Ginoo ko. Oh, yung anak lang jud na siya. Anak, mano di ako ipaabot to nga naimangutan ako, unsay ganani mo sa Pasko? Meron ka 10,000! Ayaw, Ginoo. Nakinalaman tana, pero mira lang yun kung may extra ko. Wow. Manong kamong tanan ato masutik paminaw no bala kanang kumakuan bisa kung sa kalimti lang jud ang tanan. Kalimti lang jud tanan. Ayaw lang jud ang akong pinaskuhan. Bahala sila. Koreko ha. Kalimti lang jud ang tanan. Ayaw lang jud ang akong pinaskuhan. Kini. Garon. O, di ba? Nasa Monta, Hello. Good morning, hello. Kung may dalawa anak, o, di ba? Sa'yo mo lang anak, dalawa anak daw. Sa Fortunato La Paz, si Alia, Inarian, Ventura, pati si Yoli Ferrer. Mimo Her, Ali, Auntie, Marlene, Lola, Siling, Uncle. Manding, Uncle Nino, Auntie Flor, Soles, greetings from Soke, Yeng, Ventura, di kanukutan. Kinis, maglibog ko kini si Yeng lalaki na ka lalaki din si Yeng di ay kini sa may mo sa nga akong muher sa laki din si Yeng ko naman ko Yeng depende na ako naman ko Yeng babae ko kanang babae ni siya ano muher di ba nasa kulay ko di ba ana di ay di ba? Asa naman itong madala og liso kay mga unta. Wow! Ingon si Totoy Kana, Dizilan. May hiring sa usa ka agency nga nagtrabaho sa usa ka sikat nga restaurant. Ang pangita ila Coca-Cola daw, Coca-Cola body. May usa ka babae nag-apply sa Coca-Cola pero nagmura siya kasi hindi daw pwede. Ang ginapangita katong bunso di ay ni Coca-Cola o si Toto ni ay Ginoo ko. Karon be para mo text mo. Taga na to load ha kanang makalingaw jud. Nga answer ha bantay lang jud mo di ba? Nako ibang tala ha. Unsa may imong itubag, di ba? Unsa may imong itubag. Kung tawagon ka og bati kag naong, di ba nasa Ay, batik naong, di ba? Unsa imong itubag, ala ka ng aligre nga tubag, lang nindot nga mga sa mong jury. Tagalan mong load, 50, di ba? Unsa may imong itubag, unsa may imong tawag kung tawagon ka og bating naong, di ba? Text sa mong hotline. 0975-072-3036. Ang nindot aligre nga tubag ang makapasar sa mong jury diri. Di ba? Johnny Malome, kumusta na bro? I love you, bro. Di ba na to? Hello, mga tolyo, kinibaring pamili sa Mampang, kanaminaw na. Lola Liling, I miss you. Ate Marcelo Baring, Tyron James Ignacio, di ba? Nga itong mga lolog, lola diya sa DSWD, home for the elderly, di ba? Ala, text na. Di ba, ala? Siyempre, ani ang atong duhang grupo sa atong kapalaran karong adlaw. A few inches later. Magkatawa man ko nila. Magkatawa man ko nila sa itong bag nila kung tawagon silang batik na ala. May buntag lang kung ako magkababayan na sa Sogo, Southern Leyte, may buntag. Dalit sala ka day, ka always naminaw ha.
Nanit sala kaday, Jessica de Palicio, Ben Palicio, Joel, o si Ma'am Soledad kaday, di ba? O siyempre ako may soda, ingat-ingat na adyo mo diha. See you soon. Wow, second Doblado, Nimpa, Doblado Dizon, Junior Dizon, Jenson Doblado, si Abby, si Jane, Julian, si Kenneth, o si PJ. Bes Elmer Duarte, di Pintuyan, National High School, may buntag. Rizal Sancho, Julian Spina, may buntag. Ako ko, hi. Leo! Di ba si Leo. Oy, sagugma, Leo, no? Imo jong i-make sure, Leo. Di ba, i-sure jud nimo karon nga ikaw, you are faithful. Di ba, you are faithful. So, mukanta jud kag Faithfully by Journey. Di ba, Journey, ha? Di ba, baw? Ikaw, faithful ka, o you're a good friend to imong romantic partner karon. So, if possible, so imo dyan i-express nimo imong love. Di close, dili so dapat openly. Imo dyan nang ikuana, imo dyan nagkuana, imong openly. Para ang imong partner maka-realize na siya nga medyo, siyempre, maka-realize yung partner nga ikaw nag-care para niya. Ayaw lang dubliha kay Kerker. Di ba? Nasa Korea. So, have fun together, Leo. Di ba? Wow, bonggacious. Lami kayo no, happy naman December go. So, love, should always na sa imong karira trabaho karon, Leo. So, na mga kay mga assignment karon, Leo. Mga challenging assignment karon. Di ba? Challenging, ginawa ko. Leo, kanang ikuan ba? Kanang mag-magic ka. Challenging! Chadeng! Di ba na so? Nakay mga sitwasyon karon, Leo, assignment karon para mag-test, mag-prove, mag-test karon sa imong skills karong adlaw. Ay, ginawa ko na sa Leo. So, imong aptitude. Dapat din siya sa taas na din na down. Kayo na down attitude na aptitude may gitawag ko. Aptitude, Ang imong aptitude for learning sa mga butang is remarkable na sa Leo, ha? So, i-adapt nimo ang mga bagong technique karon. Para ma-increase nimo ang imong efficiency. Wow! Bantay, Leo. Pagkakuan ka, mag-i-test karon. Bantay, Leo, ha? I-test karon, Leo. Pagbantay, Leo. Okay, number one, Leo. Di ba, Kung mamatay ka, ogma. Nganong di man karon, di ba? Wala joke lang. Mas Leo, in English daw, if you die tomorrow, why not today? Bitaw, Leo, careful planning lang, ha? Careful planning na judo, di ba? Sa imong panglaw sa kaimsog karon, Leo, nag-consider karon, medyo magtotoo ka karon, Leo, sa mga gemstones. Gemstones, mga bato-bato karon. Labi lang imong isuot nga, siyempre, pamawala, di ba? Ako gani ko, di ba? Nagsuot gani ko kuan, nagsuot gani ko og ring, di ba? Pareho ta, Leo, nagsuot gani ko og ring, Leo. Magnetic ring para daw makuha ng mga negative siya unsa pa na, di ba? Para makuha na to ang mga negative, para mawala to ang mga sakit-sakit sa So ikaw po, Leo, karon mo to ka mga gems karon para imong isuot niya to take away your tendency to worry sa imong kagulanan. Kay today is a day na medyo mo consult ka sa professional. Para lang nimo, para to make the best choice so moto kag mga lucky charm karong adlaw, Leo. Di isuot na kay tinaw na, Leo, kay kusog kay ron kay Friday ron, Leo. Kusog ang totoo karon, di ba? Kay kung Leo, kung kusog ka mo to, Ginoo ko, dali po kang mapas mo. Kusog po ka mapas mo. Imong swerte nga naman karon, Leo, 47, 13, tatay 9, o tatay 1. Virgo. Sa kugma, Virgo. So, nadyo
na yung mga chances karon Virgo. Na yung mga chances karon. Kay medyo yun, nag-surrender jud ka. You are surrendering. You are surrendering your heart. Oh. Surrendering. Kaba na sa weldering. Vulcanizing. Imo jong gisurrender karon imong kasing-kasing o imong kalag to someone special, di ba? Oo. Salamat to guys. Bisyang at Ibanban, o di ba? Okay, Darwin. Kumaring Roxanne, salamat kay sa saging inyong ipadala diri ha. Ingon sa dahay, pataka dito. Pasmutan ni Ron, di ba na? Ha? Imo dong i-surrender ka ron sa imong kasing-kasing o imong kalag to someone special ka ron. No, di ba? So nag-require dyan nga, maisog dyan ka. You are courageous ka ron. No, courageous, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Wow, isog dyan ka ron, Virgo. Oh, limang ka. Imong heart o imong soul, imong ihatag, isurrender nimo. Mabuhay pa ba kakana? Ala padayon Virgo. Ihatag na imong isurrender na imong kasing-kasing o guhan nga no. Anong surrender man kang may Ginoo ko mo na Virgo ka nag-asset mangkog ka. Ginanta ka di ka magkasset. Pwede ka mag-surrender. Sa imong karira trabaho karon Virgo. Ang imong self-confidence karon kung in regards to your work sa imong trabaho karon, mo na mag-enable nimo. Wow, enable, wow. O so dili ka disabled, enable man so kaya nimo na siya. Enable nimo nga ma-cross nimo ang mga kalisdanan karon nga naa sa path nimo karon. O nasa path, pagpili lang ka flower path, path manihero, joke lang. Hello, Ma'am Pat Manero. Good morning. Oh, Ma'am Beta Mero. Diya sa Biasa Maria, may buntag ha. And family, may buntag, di ba? Oh. So, mag-cross ha. Ang imo dyan kinangdanon, the only thing imo kinangdanon karon is the part nga i-maintain dyan imo imong positibo nga outlook. Ang imong positive outlook karon, Virgo. O, siyempre, perseverance, di ba? Oh, di ba? Perseverance. So magkoyog doon ng persing panamanagan mo kay perseverance. So na ipang alsali mo dia, oy. Oo. Ay wala pa dayo, aw nya pa dayo Virgo pa man may Scorpio dayo na sa sa imong panglawas o kaimso karon. Sa imong panglawas o kaimso karon Virgo. Ana. Pero nga ay Ginoo ko Virgo. Kanang imong mga unhealthy habits imo jud ang pagabiyaan Virgo. Biyaan na. Oh, kay mo na ko sa imong lifestyle karon imo jud unsa mga bad habits nimo sa imong lifestyle. Imo jud nang biyaan karon. Oo. Oh, ang isa dyan na is ang pag-smoke, di ba? Oh, ang pag-smoke ha, oh, di ba? Oh, sa imo nang biyaan, ang pag-smoke, dapat mo quit na ka na. Mag-focus na karon sa imong pagkaon, healthy diet, healthy eating karon. Get a plenty of exercise, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, so magdula na to ka. Ingat na to ka, Virgo. Imong swerte nga naman karon Virgo is 49, 31, 33 o 15. Libra. Libra. Sakogma Libra. Nasa kaya makat-on ka Libra, makat-on ka unsa ka importante di Libra. Why? Unsa mga importante nga lesson sa imong romantic life karong adlaw. Ha? Kay medyo you have been taking all your relationship casualang. So, dili dyan formal. Oh, walay gown competition, walay mga Amerikana, wala casual lang. Kanang pangsimba, pangsoroy nga pangsuot, casual, di ba? So, imo dyan ma-realize karon nga ang relasyon nga dili na sa infatuation. Oh. Yes, oh, di ba? Infatuation ba? Binata, infant.
Oh, infatuation na ni infatuation. Okay, on. Haphazard attraction ni mo. Oh, haphazard, oh, di ba? Oh. Haphazard ba? Kanon sa, uy, kadagko, nagasa atong kadagko, nagasa masagbot na, ato nang haphazard. Oh, pero ang entity ana is duha ka tao. In entity ana niya is the two people with compatible personalities. Oh, nag-work na together, di ba? Oh, dapat ikaw, okay mong partner, you have to work together para walay mga kakulian, mga unsa pa na siya, oh, di ba? Oh. Yeah, Wow, di ba? Oh, di ba? Honest lang jud, di ba? Wabong gaman sila. Oh, di ba? Magkunan mo ha, pantay lang dyan mo. Oh. Bisag lagyo mo, nakas Divisoria, napuka din sa fisheries. Magkunan dyan mo, text mo ha. Ay. Wow! Sige na, continue. Ay, Imedya galon. Onsay numbers yung istasyon. Sa imong karira, karira ang trabaho ni mo karon, Libra. Sa imong professional nga plug karon, medyo you're entrusted na. Wow, nasa na. You're entrusted with some magkisaligan karon sa mga additional nga responsibilidad. Wow, social, oh. Kaya kitagaan kag additional nga responsibilidad. Kaya ikaw na kitagaan ka sa kandado, kaya ikaw na tigsira, inig-close daw. Ay, ginoko. Tagaan ka, ikaw na tigsira sa office, ikaw na tigko. Ay, pagkakuan bitaw na sa. So nakay additional responsibility sa Okay, ikaw good Libra. You are very cooperative. Oh, di ba? You are very cooperative karon. So pwede ka mag-lending na may kooperatiba, pwede ka mag-lending kay nakay cooperative. Aray, apit mahugan ko na doon sa... Okay. Ikaw god mantinabangon magug ka, buutan po ka Libra, di ba? So may successful manay mag-enable nimo sa imong pagka very cooperative mo, manay mag-enable nimo nga successfully complete them with ease. Anda ba walay problema na sa So keep in your mind lang ang success nasa imong galingon on your part means, di ba? Wow, English. You could get makuha nimo ang important position in the company. So imong koyog kato nakanta sa sumayaw sumunod ang VST and Company. Sumayaw sumunod ka sa indak. Ay, mabuang ko bayota na sa Sa imong kaimsog paglawas karon. Libra, may experience mo Libra no nga medyo maayo na ka relief na ka adlaw from a positive change sa gikan ka sa imong stress level, no, di ba? So a good healthy diet lang, rest lang and relaxation nandiyon Libra. Wow. Imong swerte ko naman ng Libra karon is 27, 39, 47 o 29. Scorpio. Sagog may Scorpio. Imong una na ka Scorpio nga ready na karon. Ready na ka, andam na ka for a lifelong commitment sa usa ka tawo to one person, di ba? Wow. Nga medyo you should introspect, di ba? Di ba? Honestly ka lang adlaw. Hoy katong Scorpio nga, katong madalaga ulit tawa, katong minyo pagpuyo mo, i-charge ang battery diha, battery na to. Diba? Walang may problema pagpuyo na mo sa ruhay na daw. Katong mga minyo, mga single to ha. Honestly, manay mo ipakita. Katong mga marriage ya Scorpio na sa mag-require ka, require you to accommodate. Yang makulit ang another person karon, another person's wishes and desires. Di ba? Okay, with kasi dili pa ka mo embark
Muaw ba? Mo iro-iro. Sa di ka mong embark on the love journey. So make sure that you are serious about it. O, di ba? Wow, wow, wow. Wow, bungga ang mga marriage nga Scorpio karon, di ba? Oh. So naamoy love journey. Asa mo? Dolong, kuyo ko be. So yung journey ninyo, dapat na dyan ay music nga faithfully, kaya nagkatana journey. Murag ikatulam na kong wig, uy. Sa imong karira, kay imong karira tabako ng Scorpio, ang kanyo ko, imong makita karon imong galingon, hampered karon. Oh, hampered karon, di ba? Oh, so magkanta kag hampered karon. Hampered karon sa mga delays karon Scorpio, ha? Ondo sa war karon. So medyo nangita jud job karon with a little success karon adlaw. Oh. So karong adlaw is another major care for you. Ana sa ingat-ingat karon. Di ba? Oh. So mo attend kag mga various interviews karon. Oh. So imo magkita karon sa nga you are relatively well, super well and well karon. No, di ba? Oh. So pag-explain lang karon kanang kay mga project karon Scorpio, no. Nalay mga delays, gamay lang, delays lang sa imong na mga job offer mo. Ala, ingata. Just be patient lang jud Scorpio. Just be patient, di ba? Oh. Oh, correct ana siya. Just be patient. Kung na mga customer diha, imo ko na sila ano. Oh, layas na kasukaan jud niya kaniya ba sa lalaki lagi. Iya laging yaw-yawan no, sa babae. O babae gani, ito malingkuron doon na niya. Tagang pag-snacks. Sa imong panglawas kayo sa Scorpio. Ano yung buwang ko ba yun? Ginoong ko na sa sa imong panglawas kayo sa Scorpio. Ay, ginoong Scorpio. Hala, ginoong ko. Don't worry, you're healthy. You are fit and well karong adlaw, Scorpio. Oh, wow. Kaya medyo nagsuffer mga recently kasi ng physical elements. Wow, you are in good condition, Scorpio. Smile lang yung ginoong. Wow, condition, Scorpio. Palakpakan, Scorpio. You are fit and well karong adlaw. So, i-continue lang dyan na imong kuhan pa yung diet, count, exercise. Wow, grabe dyan, di ba? Oh. Wow! Di ba? Bunga si Scorpio, di ba? Oh. Ang imong swerte ko naman Scorpio is 43, 29, 13, 22. So manato, ikaw ang set ng kapalara karong adlaw, pagpag ganon. Happy lang. Yan ang sakin na ba? Ano magbalik ko? Tayo papel. Baka naman na. Ang babae pa to kayo, malingkod sa dayon. Malingkod ng paniyan. Inom tubig na. Aray, matukaan ko. Ayun sa. Ala, aray. Ang buwang ko bayot na sa ori. Aray. Aray. Hello, Uncle Lando. O, di ba, o. Ingon si Kuya Mel Abukay si Chico, di ba, o. Uncle, akong giampo nga magkaisa si Digong Subi. Oh, Marian Cabalona. Mera lang yo, sir, kung may ex na pa do. Akong tubay, ingon si Kuya Mel Abukay si Chico, kaya kung pumunta na ba. Oh, kung tawagon ka, unsay mong ikatubag, kung tawagon ka batig na, nasa ingon si Kuya Mel Abukay si Chico. Salamat! Kaya ang nagsaway, otopod, batig na.
Hi, good morning, Marino no FM, KF7, God bless you all. Good morning, bro. Amping kanunay, dia God bless you more. Ingon si Connie Doblado, wa, salamat so kayo. Si Marian Cabalona, ako ang tubag sir kaya, pareho lang ta, ang nag-ingon, bati pugnaw, nga ala. Alvin Magondol, tubag na ako, mang, pareho lang ta, bati ugnaw, Oy, masigara, Samson Taduran. Good morning, Silando. Pa-shout out po sa Taduran, Tugunon family sa Kabasalan, Zamboanga, Sibay Province. Taduran, family. Taduran, family sa Iriga City, Camalisol. Let's play the song, Search is Over by Survivor. Thank you and God bless po. Keep safe. Ingon si Kuya Raul Samson Taduran. Dezilan, kung may mag-ingon sa ko nga bati kog naong, tubagon ako siya nga pareho lang ta nga duha bati og naong, aron mo tan-aw siya sa samin, makaingon siya tinuod di ay ingon si Totoy Kana. Good evening sir lahat, pagdit sa tarang nagpuyo sa Amores Compound, apilin lang po og kanta Christmas in Our Heart by Jose Marichan. Thank you by Tatsuki, di ba? Oo. Wow. Dezilan, may nag-ingon sa ko, pakpak kanong di ba? Ala! At sa i-play lang mga request, pakpak ganun. Regine! Merry Christmas. Wow! Hello sir, pa-shout out me sir, pa-ID me. Hello, pa-shout out, pa-ID me sir. Wow! Angkol, malingaw dyan may dire ko ipatutong nimo ang labis na nasaktan kay lipay kayo ang nagtim ang lipay kayo ang team song ana pakuskon dyan ako ang radyo pero naapoy maglagot siya. Pa-ID me sir na Miss Gawas. Kaya naapoy maglagot. Siga dayon ang mata basta pakusgan. Oy, wala na siya kabalo nga maunay kanta ang signature Genzi. Inggit lang siya. Wow. Di ba? Piapi lang, di ba? Hello, good morning. Sinando pagdet kay Cap and Derek Ramsey diri sa Paseo. O si Kevin Guapo. Thanks, Sir Lan. Request og song. Silingang Libakira. Ingon si akong prinsip si Sauda. Di ba? Wow, ingon na DJ Lando, mag-ingon ako nga bati og naong, tubagon jud nako, ikaw manamin ka aron makita nimong imong naong nga murag lubot sa kaldero. Pag ana siya, correct, ano sa correct ka na sa api-api lang, ano siya, Oy, lami na jud ikaw, og syempre, lami na jud ikaw, og Prince Lechon, tilawi lang, nailitso mangalat, spicy, og sipos, wow, happy lang. Napoy, maalat. Siyempre, Lechon Belly. Dahil lang 0936-4040314. Diba? Pakpa na siya, Wow! Barcode Sambuanga for catering, delivery, and functions. Barcode Sambuanga. Dahil lang 0905-383-9975. Wow! Diba? O ang Barcode Gardens Resort. Wow! Kisa man ni si Kuano. Diba? Ni Kuha Bila. Joy Anchita. Ikaw daw ingnon. Ano siya? Ha? Uy. Kinsa na siya, uy. Ay, ano siya? Kajot. Diba? Hello, uy. Wala ka lang. Kajot sa. Kisa may Joy Anchi. Ay, korek ka na. Baka, kisa man ni, Ay, si Edin Joy. Bulaga, Ay, korek ko. Kasi baka kamo ng kuan, ma'am. Amo na, Kadyo sa, amo ng sekretary, ma'am. Di ba, Kadyo sa, kayo, kuan ni emergency. Ginawa ko, di ba, nasa korek ko. Wow.
di ba, ano sa, okay, ma'am, ano sa, correct, wow, siyempre, ano, ang ato'y katulong set sa itong kapalaran karong adlaw, pakpak kanong ganon, di ba, happy lang, Joe, di ba, wow, tawag later, tawag, ang tubag, pangit ko lang mahimo, ingon ang 0347, akong tubag, tawagon kong pangit, pangit, wala na mahimo, kay naiyo niya siya itawag pangit, maghilom na lang kay Rufino si Bugay, di ba, nasa correct, ay, ginoo ko, happy lang, nasa correct, ani katulong set ng kapalaran karong adlaw, pakpak kanong ganon, naulog, John, ay, ginoo ko, Sagittarius! Diba, Sagittarius? Hoy, Sagittarius. So, karang... Hoy, sa gugma, Sagittarius. Ay, ginagawa ka Sagittarius. So, nadyo kayo maghimod yung mga deklarasyon karon. No? Deklarasyon karon. O, diba, of love. O, ma-overwhelmed na yun. Kaya nakagibati yun nga, great! Nga medyo you are alive and kicking karon. Wow, ginoo ko, di ba? So, ang kanang mong gibati karon, being loved at this time, mo na magakuha ni mo nga, pagabati yun dyan ni mo nga, nindot to kayo, you feel better, Jod, sakit tayo. Bongga, sakit tayo. Hala, bugno sila, nagkarambula. Sa imong karira trabaho karon sa Sagittarius, medyo frustrated ka karon. You are murag frustrated ka karon, quiet, frustrated karon sa imong trabaho karon. Kay nay mga dili kalikayan nga problema karon sa Sagittarius, ha. Wala sa correct, ha. So unsa man na sa imo na makita, you can find that your computer medyo nag-crashes sa imong computer karon. Medyo wala ang power outage. Di ba? Bantaya, mga problema karon. Nakay mga unpredictable nga problema karon. Sa imong workplace. So make sure labi na sa computer, make sure na jud, ha. Make sure lang jud sa Sagittarius nga imo nang i-save ang mga importante nga documents karon. And take a backup today. Bantaya Sagittarius, ha. Bantay ering. Sa imong kaimsog palawas karon Sagittarius, ay ginoko, you are feeling fit and fine karong adlaw. Ang imong energy level karon Sagittarius is quite high. Di ba? Bantay, ha. Medyo recently manggod, medyo inainay ka, nagdaot ang imong kuana sa unsa imong daot nimo. Imong nakay problema sa health, pero karon you are fit and fine na. Og ang imong energy once again, level is quite high. So enjoy lang Sagittarius. Imong swerte nga naman karon Sagittarius is 29, 45, 15 og 39. Capricorn. Capricorn, sa gugma Capricorn. Ay, salamat. Thank you for the work. Wow, salamat daw sa work, Capricorn. Medyo you are doing nga imong gibuhat karon nga ibuhat sa imong relasyon recently. So karong adlaw imo na makita karon nga nakay lots of time karon to share. Nakay daghang time to share karon with your beloved. With your beloved. Di ba ana sa di ba? Wow. Di ba maglibog na nayuban beloved, na unsa? Kana na unsa? Ay, ginugo ay kung samusumo ka. Kay akong ulo beloved. Tanawag, ipagawas ang laki niyang babae na sulod, dawag grabe yung kayo. Aray, ginoo ko, patyan transmitter ani ron, ay mong saba-saba na sa...
Maglibog to ta, maglibog. Asa man sa Mampeng? Pareho na sa Mampeng kanang beloved or beloved pareho no, di ba? Oh. Basta ako nabuan kanang beloved na imong inigugma. Ang beloved is kano. Manang kanusay kanang masakit imong ulo. Wow. Ay mo sabog kay beloved akong ulo. Bantay lang jud mo na. Why? Ginoo ko mabuang ko bayot, di ba? Oh, di ba? Bantay ka ron na. And sabi kamong duha, you will really appreciate and treasure ninyo ang together time ninyong duha. Sa imong karira trabaho karon Capricorn. Ang imong professional life, imo dun ang successful as you are na kay mga bursting with new ideas karon Capricorn. So ipakita gud mo among enthusiasm, di ba? Enthusiasm, di ba? Sa imong mga seniors, dapat you're alive, you're alive, alert, awake, enthusiastic, di ba? Nasa di ba? Enthusiasm, di ba? Nasa di ba? Kanang enthusiasm ba? Kanang imong naong jud nga dili jud na mag-aslom-aslom ha. Ba enthusiasm. Mas imong naong mas. Ayaw ko ba? Simo ko na. Ito na sa ako na Capricorn na dapat dili jud ka magpakita kanang magpakita jud ka enthusiasm kanang di ba? Kanang kuan ba? Kanang are you enthusiasm? Kay for some, mani magdala ka nimong reward in the form of a promotion na siya. No, di ba? Sa imong kaimso panglawas karon, Capricorn. I-expect nimo karon nga ang imong panglawas karon is good, maayo karon, good today karon Capricorn. So i-continue na dun imong regular physical activities karon. Be vigilant na juga about sa imong health para ma-avoid nimo ang relapse sa imong previous ailments, di ba? Nasa happy lang, di ba? Imong swerte nga naman ko ng Capricorn is 25, 31, 45, o 15. Aquarius. Sa mga Aquarius, na ma-infuse ni mga Aquarius ang mga new spirit. Ang nyo, katong nga daan nga espiritu, pawaan na Aquarius, pawaan. Magkuha na karong mga bagong espiritu karon sa imong love affair. Okay, katong imong daan nga espiritu, nangatigulang na to. Listen na itong patanon na nasa kuriko, di ba? Nasa kuriko. Love affair karon. Kaya nakataon ka, you have learn to care deeply for your partner's feelings. Ana siya, ha? So, magdala ka nimo both of you closer. Diba? Wow, bongga. Yeah, baby! Sa imong karira trabaho karon Aquarius, karong adlaw imo na makita karon sa ngayon mong trabaho karon. Sa imong profile, sa imong work profile karon. Nag-change nag-usab ha. Or nag-taken ka for a new job. Diba? Wow. So manay mag-prove nimo karon nga exciting kayo kining mga new learning experience karon para nimo. Kaya manay maka-improve jud na siya, di ba? Manay nga na, there's a time of new beginning. In the beginning, the Lord made the earth, the heavens, and the... pasensya na, yabag ang drum. Sa imong panglawas sa kaimsog karon Aquarius, ay ma-experience mo karon Aquarius nga na kay ma-relief lang ka from positive change karon sa imong panglawas kaimsog karon. Thank you! So wala na kay mga body aches. Wow, mga wala na koy body aches. Di na mag-trouble nimo karon. So a good diet and a light exercise lang. Mag-start ka to pay off for you. Wow. So magdula tag tennis, di ba, nasa exercise, walking, jogging, biking, nasa imong swerte nga numero karon. Aquarius 39, 45, 23 o 27, di ba? Pisces. Sa
Sagugma Pisces, kinugma, ang pag-express nimo og tinuod nga pagbati karon sa imong partner, mao nay maka-infuse karon sa bagong kinabuhi karon into new life, into your relationship karong adlaw. Oh, wow, bago express ng good. Oh, di ba? Bicol Express, di ba? O Ilocano Express, ano ba? Bala ka, nga sa express, di ba? Oh, bantayan ito ka, oh. So, initially, imo na require some, oh, pangintingat sa ka, oh. Ingintingat sa ka, carefulness ng Diyod po. Carefulness ng Diyod. Kaya na yung mga kuhan ka ron. Kaya mag-unburden na sa, it will unburden you of your thoughts. Oh, di ba, oh. So, dapat wala yung ngipon, kay thoughts man siya, di ba? So, ayaw ka namang dili kinang lanon mga unnecessary harsh words nga mo enter sa inyong relationship. Pisces, ha? Ayaw. Sa imong karira o trabaho, karon Pisces, so it's time kung naka sa professional nga front karon, it's time for me to be karon do tapulan day ka Pisces, ha. Mo na karong adlaw, it's time to be hardworking Pisces, patient and honest nga naman para ma-enable nimong kulingon nimo to handle mga work pressure. Pisces. Oh, so ang imong dedikasyon is likely to bring some positive result. Ana siya, correct. Ana siya, Pisces. Ayaw lang dyan, ingat-ingat ng Pisces. So, ang imong panglaos kayo so karon Pisces. Ay, nangita ka ron best. Pinakanindot yun. And those around you, nga sure, nga nato siya, maka-obvious, mga kaklaro sa imong self-confidence karon. So ang you'll be feeling karon imong batiyon karon nga like all eyes, imong gibati karon nga ang tanang mata na animo nagtan-aw nimo. Bantay lang jud ka manaingon nga a healthy self-esteem. Wow. Steam bath o steam rice? Magbalag ka daw nito, di ba? Magpa-steam bath ka o steam rice ka. Mo na madala ka nimo healthy self-esteem, no? Magdala ka nimo og a healthy glow sa imong skin karon. So i-remind mo galingon nimo, remind yourself of all sa may mong wonderful qualities sa nasa Thank you. Imong sorting ko namin karon Pisces is 19, 39, 22 og 13. So manatong kapalaran karong adlaw, November 26, 2021. Remember, atong kapalaran, gabay lang na, lingaw-lingaw na, happy-happy lang ni. Kung naigo man ka, bullseye ka, kung wala, na. Umuto ka na, pas mo ka. Atong horoscope, tambal, unsang tambal sa unsang klase sakit. Because if doctor persists, bugbog, insult your symptoms. Get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Happy-happy lang, Jodo. Wow, kalami. O, diba nasa, wow, diba, Wow, yung si Mamanet, Bicol Express, careful lang ko. Don't allow unnecessary. It's time to be hardworking. To bring positive result, best, confidence, healthy self, healthy glow, wonderful quality, diba? Yung si Mamanet, Malmanya. Bye, ganaw ko, onya naning kuwan, Hello, kuya, tagaan ko hearing, permi lang ko pusoy, gibantay ka. Kining numero, wa man tumugawas. Wala ni mo gi-maintain katungan ng gawas gapon ang 090 gato to sa Martes, diba na sa Di lang ka kabalo mag-slide 4767. Slide kanunay, diba na sa Good morning, Marino. Kung MTT ingon, kung maingon daw siya og batik og naong tabangon po nako. Wow! Congratulations! It's a tie. God bless, Marino. Ingon ang 0447, di ba? Maayong buntag, Sir Lando. Kung ako'y ingnon nga batik naong, akong itubag, Sir Land. Wala mo'y samin sa inyong balay o basay nadaot na imong mata. Ingon si Lolo is motor, di ba? Onya na ang atong hearing, hala. Ato sang music, sir. Ay kalimot pag atong music ang wow, labis na saktan. Wow. Hala, ilab ba? Ibunal, ilabyog, pakpak ka naman nun. Regine! Merry Christmas. Entertainment 106.7 Marino News FM Sisi na
Pa-shoutout po ang call. Ingon si Ramel Mata. Oh, kare, wow, di ba? Oh, ingat-ingat lang. Oh. Wow. Ingon si Amers Compound. Good evening, Sir Lan. Ang akong tubag. Wow, congratulations. Duha na ta. Sana all pangit. Di ba? Nasa, Hala! Siyempre, alauna, ay magkalimutan na, alauna ang Heart to Heart Talk with Papa Jones. The only Papa in town. Hala, labyog na, Papa Jones. Hala, Uncle Papa. Diba na sa, Siyempre, ginoo ko, manamit. Umana po itong atong programa yung taon. Ang kalingawan sa mabuntag o sa, diba, kanunay buntag dyan na, atong kalipay o gugudjaka, din lang dyan sa kitipasyaon ng Bisaya. Siyempre, salamat yung kayo, diba, si Sari Alian, Sir Padero, Sir Mel, si Sir Charlie Sinerio, Sir Engineer Sammy Holio, Sir Ode Maravilla, Sir Edgar Rosales, Sir Kim Materano, Johnny Ong, and Mikit, and Lawrence Mazio, and Arnie Lee. Happy lang. Siyempre, salamat yun sa among College President Dr. Jaime Jalon. Sir, salamat sa mas gracious o sa Board of Trustees and the GSMC family. Siyempre, salamat yun sa among Broadcast Operations Supervisor Walain Sergio Preto Rinaldin Tidahay. Among Station Manager Y-Line kundi si Engineer April Vincent Lapina. Ang among Broadcast Technicians Y-Line si Elio Tertulo II o si Mr. Ruben Fajardo. So, kaning abo sa sulugoon, ginoo ko ang tigpagkatawa sa hanginan at kitis sa unangan walain si Landong Bisaya. Di nandiyon sa akong programa, programa ang katupngan, pwede malabuan, ang gitik-gitik pa siya Onlong Bisaya. O, diba? Wow, nidaog. Sa atong 50 pesos load, 0975-321-5364. Wow. Congratulations! Wow, atong hearing. 378 o 371. Wow, diba? So, siyempre, once again po, manamalit na ninyo. Sa Bisaya, sa akong programang #DPLB, ang kitipasyaon ng Bisaya. Diyan nyo sa sikat ng estasyon, ang 106.7 Marino News FM.